Maedaw sa tanan kita sa pagpamalandong pag-worship sa mga among Diyos. Ang pagsimba kanigya sa Espiritu Kamatuoran. Makini ang inyong LOD, ang lesson, Obrigado the Gospel Lesson Daily con the Message. Ato ang Marathon Lesson, Communion with God, I Will Gospel. Sa Hexology Edition, con 6-part. So, diri kita magkatuuno sa pizza, tanawa niyong mga cellphone. Sa status bar, i-pull down, mandi kita, January 9. So, happy Monday, mga higalag, mga kaisunan. January 9, ani agyapon kita sa simana, no? Sa January, ikaduhang simana sa January. So, ulan-ulan kita karon, no? So, ato nahan ayon na to ang mga pagatunan. Sa ato ang Bible study on a lesson, Marathon Lesson 2022, Communication with God or Communion with God, I Will Cast With Sexual Traditions, 6 parts. So, ano yung mga parte, no? Kahit tulog kita ka devotional para sa ato ang mga promiser, tulog ka sa patkol para sa itong mga lessoner. So, ang first part na to, atong stewardship nga devotional o ano kita sa Bible reading, no? Pagpa expound gamay lang ang gihatag nga teksto, dili na siya Juan 4 dahi atong pagkatunan, no? Ang Juan 4. So, ato kabunda, ano ang Juan 4, pila ka verses ang ato ang Juan. John 4. Uy, taas muli ka ng John 4. Ay, 54 ang iyahang verses, so bahinon pa nato na siya, no? Ang John chapter 4 sa 54, no? Kung tinagpila ang ato abasahon sa pagbahin nato, so ato i-divide to o tag 27 ka verses. So, ato na na plus star ang ato ang John, no? 4 27. So, 1 to 27 ato basahon karon. Tapos ugma ang kineng 28 padulong sa 54. So, mga kato, ito ang pagbasaon niya, no? Sa ito ang Bible reading sa Juan chapter 4, verse 1 to 27 kita. So, dahil yun na ito ugma ang upuan ng mga verses. So, mga nakibali itong pagkatunan sa stewardship ng devotional. Sunod, ito ang youth devotional, no? Ang last day events, magkabalik kita sa chapter 4, no? Huwag ang mga page sa ito, pagtunaan ang page 44.4, huwag ang 46.2. So, dirigya po na sa chapter God's last day charts, no? Katong their landmark biblical doctrine ato pagkatunaan ug ang
the distinctive mission of Seventh-day Adventist ug ang reason why the Seventh-day Adventist Church was organized. So ato lang siya nabalik, no? So muna ito ang second part ng youth devotional. Ato ang third part devotional for all na to no, yes, shall receive power. Ato pagkatunan ang January 9 kita itulan a constant flow of oil. O dirigya punta sa oil, no? Flow of oil. Tapos mana ato ang mga devotional. No, atong first part, second part, ug third part ng mga devotional para sa mga promiser. Tapos ato na lang itang mga Sabbath school. Atong part, fifth, sixth mga last atong mga part, no, para sa mga lessoner. So, ang una, ang end verse, no? Ato ang pagtuon na kita sa lesson 2 verse quarter kita, no? Ang inverse para senior youth, mga young adults, mga professional. Ang lesson 2 kita itulan, kainan Abel, the conflicting givers. Uy, kang kain kaya pang Abel, no? So, ang Monday ato pagkatunan, who is the benefactor? Manang title, no? Kinsada ko no ang benefactor, no? Interpreter batang portion dai karon. So man ato ang inverse, ato ang peep part, no, para sa ato ang Sabbath school sa mga junior youth, ang cornerstone connections. So first quarter wa na ato na edit, no, first quarter pata. Nya 2023 wala siya kairog, no? So lesson to kita itulan low mates love. So man din ito pagtuon Genesis chapter 3 verse 8 to 9 ato apaga tun ano. Napod ang Romans 5:8. So man ito ang cornerstone connection sa atong Sabbath school, sa ato ang mga hamtong o lesson 2 na kita, no? O mandi ato pagatunan January 9 to hearken diligently. So maukibala na atong pagatunaan karon. Sumaw ka na atong mga pagatunaan at wagihan ay, no, na mga pagtuon. Kung kini ato ang pagtuon, kihatog kay ka na to sa ato ang manubos ang atong source. Our Lord and Savior, Jesus Christ, God Almighty, and the Holy Spirit, kini yung kan sa grupong Adventist Youth, Prayer 10, a small group sa youth, ang power of 70, ang TMI, sa numbers, involvement, personal ministry, successful daily, o ang lang, like, missionary, and preachers. So, prepared kini sa ito ang mga kahimanan, no? Mga website o mga article. So ato pasalamatan ato magahamon Diyos nga niyatag sa kahigayunan nga palahing paghihapon ito sa pagkumalandong sa iyang mapalawanon nga mga pulong. Ato sad pasalamatan ato mga kahigalaan, mga kaisunan na sila ato ang contributors, no?
atong tiglay ang tighartikel kita ito ngayon sa texture, makakopy and paste ato ang video link, makasave sa video, no? O makasubaybay siya sa ato ang mga review at ang distributed, no? Nga podcast kita sa Kabuntago, no? Kaya ito ang host ang anchor. O gato ka na i-distribute sa ito ang Google Podcast, no? O sa ito ang pagyod nga mga website sa WordPress. Kaya magkahimo sa article ani, no? Ang ito ang Facebook nga wall, no? O ang ito ang Blogspot nga website. So diha makakita ito sa mga article ani, mga script, no? Ugang video. So na siya sa atong script ang atong video sad. So diha magka-review, no? O maabot na siya sa Google Podcast na ito. Manotify pa na siya, no? Ato na rin na siyang i-upload sa ato ang Facebook, no? Nga wall o distributed na po dahil na ito sa ito ang mga pages, mga group nga page, no? O niya ato ang sa Mighty, no? Sa ito ang profile, no? Sa wall o sa ito ang mga GC, no? Ito siyang i-share. So kung mahimo na ka na sa Facebook, ay appeal pa rin ang ato ang Twitter, no? So kung mahimo siya sa Facebook, ato ka na i-live, no? Sa kakabihon, sa ato ang YouTube, 2 hours kita live sa YouTube. So dito ka mo po makasabay-bay sa mga review, no? Sa ato ang YouTube, inupanan ka na sa pag-ampo, no? Pag-ukab sa Biblia, pamalandong kinabuhi, o mga pag pamalandong na to sa ato ang mga salvation, sa mga pamagi sa redemption. So kung masabtanan niyo pag-ayo ato ang mensahe, no? Inyo hangi applicars kinabuhi o inyo pagiging i-share sa ato ang mga palibot no kahigalaan. So dalay kung kamos kasudan nga tanan sa inyong pag-abuhaton. So ang update na to sa ato charts kay Domingo mangkadto o schedule kadto sa ato ang LE, no? Literature nga evangelist, nakahimo sila, no? Sa kahapon, no? Nakameeting sila. O ang ato ang Ridiculous sa ato ang Hop Radio, nakabalik, no? Sila Kapaglaong Ison ang nag-host, no? Kapaglaong Ison, o si Kapaglaong Lai, Kapaglaong Pastor Louie, no? So mga to ilang mga question na ilang question rekan ilang question o na-announce nila to sa Bible Month. Adonai kausapan i-hard nila ang pamagi kay Bible Month kita sa January. Wala daw kunoy abbreviation, magatuon kuno ta sa Bible sa Genesis marag 1 to 10 sa Genesis, no? Kay wala siya ay multiple choice, no? Ang next kibali, pero may nabilin sa ito ang January, no? Aduna nalay duha na lang po kasi mana, no? O niya atong radio quiz yo, Sabado sa gabi o Domingo sa gabi eh. So adunay upat na lang, no? Ka mga episode sa ato ang Bible Month, no? Oh, tanaw na kay observation pa man siya, no? Kung sa yun rabagyod ang mga pamaagi nga walay multiple choice sa ato ang radio issue. Oh, mana atong update sa atong charts og sa ato ang Hope Radio, no? Humana di ay itong parang 70 nga seminar kitampungan sa ato ang mga SPUC nga mga
president na to rito o gato ang mga directors, no? Nagsinar kibali sila dito sa Neymar. So, update na to sa to ang nasud, no? Sa paglaban sa kontra droga, no? O nabutang sa atong nauna sa ato ang kasamtangang presidente, no? Sa pagpadayon kibali niya sa paglaban sa droga, diri niya gihinloan ang una sa ato ang mga kadagkuan sa mga kapulisan, no? Iyang gipanawagan og courtesy resign daw kuno, no? Pinaagi ato ang iyahang kinsa to isog person, no? So ato na siya i-appeal sa pag-ampo nga masakto gid siya nga pamaagi, no? Kay basig nay masakit nga mga dagko nga mga ranggo, no? Pero kanang ang ilang pagserbisyo, kanang tinuod nga pagserbisyo, no? Ato lang makuan kining mga mag-courtesy resign, no? Nga kibali sila ang mga guilty, no? Bising dili pa siya mapamatud-an, pero kalambigit gid siya sa kanang inana, no, nga mga illegal nga mga pagpamalakad, no? Kay kung tanan na lang general mag courtesy resign unya, tungod lang naulit sila pamaagi nga nung inana, no, unya wala di ay sila bahid sa mga syndicate nga mga pamaagi, dili mapud siya makatarungan nun, di ba? Kay gusto ra ba sa Ginoo ang paghukom naa sa katarungan, no? Di ba? So ato i-appeal ang ato ang paghukom, no, nga naa pud ta sa katarungan. Sumana na atong mga update, mga informasyon. Sugod na kita sa atong pagpamalandong pinaagi sa pag-ampo ang naa sa kwarto, kung kay mo sa pagluhod-luhod ang nasa kawasuyang dupo. Mag-ampo kita, makidungan ato ang mga secret prayer, no? Silent prayer, sincere prayer, prayer pool. Magdungan kita sa pag-ampo, sa pagsugod. Mag-ampo kita, amahan namo nga naa sa langit. Pag-abalaan nun unta ang imong ngalan. Panhiyang imong gingharian. Pag-abuhaton tayo imong kabuton. Din sa yuta, maingon sa langit. Hatay mi kanon sa pagkaon namo sa matag-adlaw. O pasaylo a kami sa among mga utang, maingon na kami usab nakapasaylo man sa nakautang ka namo. Ayaw kami tugyan sa nalay kung diluwas kami gikan sa utang. Kay imo ang kingharian o ang kahumimaya hangtod sa kanturan. Amen. Yes, welcome kita sa to ang first part. Sa ato ang pagbasa, Bible reading kita, no? Sa ato ang stewardship nga devotional, kanang offertory nga devotional, ato na siyang expound, no? Sa Miyerkules, no? O Huwebes, no? Karon diri pa ta mag pa-expound sa ato ang Bible reading nga naa sa John 4, og dira to mga kuhaan pod og mga verse message, no, ang ato ang pagabasa. So ukabundaan ninyo inyong mga hard copy sa John 4 para makita ninyo unsa ang title sa ato ang Juan 4. Gitaytulan kini si Jesus og ang babaeng taga Samaria, a woman at the well, no, katong tubig, no? So ato basa. Og sa pagkasayod sa Ginoo nga ang mga paresyo
nakadungog nga si Jesus nangabig og nagpangbautismog labi pa kadaghan mga tinunaan. Kay kang Juan, uy, daghan bautismuhan, no? Daghan pa kuno kay sa kang Juan. Bisan tuo dili gayod si Jesus mao ang nangunay sa pagbautismo, kundili ang mga tinunaan lamang. Uy, kuya ugid, no? Nagwali lang siya, pero yung ipokan nga, dili ako no si Christ ang nagbautismo noon ay mga tao nga nagbautismo, no? Tinunaan po niya. Siya may pahawa sa Judea o may balik sa Galilea. O siya kinahanglan gayod nga mahiagi lata sa Maria. Busa, naiabot siya sa usa kalungsod sa Samaria. Nga ginganlan og sikar. O sikar, Samaria sikar. Dool sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Og dito ang atabay ni Jacob. Mano nino? Jacob's will. Og si Jesus. Sanglit di kapuyan man siya. Tungod sa iyang panaw. Melengkod tupad sa tabay. Og kadto may kaunom na katakna. Uy, kaunom, alas 6. Puntag pa siya, no? Kaunom katakna. Og dihay usa ka babaeng Samarianhon. Ana agi jay ti oras, no? Kay kaunom pa man katakna sa kababaeng Samarianhon nga miabot. Aron sa pagkalos og tubig. Og si Jesus mingon kaniya. Paim na rako. Kay ang iyang mga tinunaan nangadto man sa lungsod aron sa pagpamalit og makaon. Ang babaeng Samarianhon mingon kaniya, naun sa ba? Nga ikaw nga usa ka Hudyo, mihangyo man nga pa imnon ko nga usa ka babaeng Samarianhon. Kay ang mga Hudyo o God wala may pakigharong sa mga Samarianhon. Diri ay gipakita sa Ginoo, no, nga mura gibungkag niya tong ilhang unsa tawag na culture kibali, no, nga wala sila'y pakigharong sa mga Samarianhon o ang mga Hudyo, no? Kay Gentiles malagi kibali ng Samarianhon, no? Og si Jesus mitubag kaniya, kon nasayod ka pa lamang sa gasa sa Diyos. Og kon kinsa kining nagaingon kanimo, paim na rako. Na mangayo kagayud unta kaniya og ikaw paghatagan niya buhi nga tubig. Uy, nanagi-offer niya nga buhi nga tubig, no? Wala niya gi patinaw parang mayo nga sila raman to ang di mo istorya ko, makikistorya man ko, no? Diba? Pero gi ko niya nga gahin siya ba nga kung kasayod ba siya kinsa iyang kaistorya, marginana, no? Mangayo gyud unta na og buhi nga tubig, no? Mangayo kagayod unta kaniya og ikaw hatagan niya og buhi nga tubig. Kaya raba pag mangayo niya, napoy answer, no? Ang babae mingon kaya senyor, ikaw wala gani arang ika timba og ang atabay lalom. Asa maning mo kuhaa kanang imong buhi nga tubig. O naga ko ana ang babae kay pagtuon niya kana gihapon nga atabay ang ipainom, no?
Ya wala man siya eh. Kanang timba no kabo. 6 a.m. Labaw kapaba sa among ginikanan nga si Jacob nga mo'y naghatag kanamo nining atabay sa tubig nini. Nag-inom siya sa iyang mga anak o ang iyang mga hayop. Uy, nungutanang siya labaw pa. Sakto labaw po na siya, no? Si susmingon kaniya. Ang tanan nga magainom nining tubiga, pag-uhon, pag-usap. Apan, bisan kinsa magainom sa tubig nga akong igahatag kaniya, dili na gayon pag-uhon. Kay ang tubig nga akong igahatag kaniya, mahimong diya sulod niya. Usa ka tubod nga tubig nga nagatubo ngadto sa pagka kinabuhing dayon. Grabe no kung kuan pa nimo imong ipasulod ang business nga tactics diri murag naay gibaligya ang Ginoo, no? Karang tubig kuno nga buhi, di ba? Kay diri siya tapad siya sa tabay. Unya moraring na namaligya nga walay dala. Di ba? Oh, pwede gid yung maligya goy dala. Is Jesus Christ man ang ga-oper, no? Diba? O matay ang giingon nga ang makainom, no? Sa tubig diha nga gi sa Jacob si Will pag-auhawon. Kay ang tubig nga akong igahatag kaniya mahimong diha sulod niya, no? Katuno dili na pag-auhawo, no? So pag ganindot anak nga pag-offer sa usa ka iyang product, no? Iyang product niya nga kanang tubig nga buhi nga dili nakauhawon kay mahimo nga fountain sulod nimo. Diba? Kinsa magoy dili ma dahig ada gako ano tanawa ang tubag suway. Ang babae mingon kaniya senyor, hatagi ra ko ni anang tubiga aron dili nako ahon. Oh, tanawa ra gud nang master ka ayo sa business, no? Si Jesus Christ na kung kuan pa nakapalit gid ang babae ni kuan gid siya sa negosyo, no? Kibali sa Ginoo. Kay gusto niya nga dili na uhawon. Nay mo anhi pa dinhi aron sa pagkalus o di na sa magulik-balik sa atabay. Sa Jesus mingon kaniya lumakaw ka taugang imong bana o bumalik ka dinhi kuyawa ba ni negosyantihan, no? Oh, di ba ang product niya ang tubig? Pero naapa siya challenge nga gihatag para makuha niya ang tubig, no? Iyang pagtuon sa iyang bana. Jesus mingon kaniya lumakaw ka tauga ang imong bana o bumalik ka din hihalaka. Duha di ay ang iyang ipawitness sa tubig nga iyang dala, no? Nga dili na pag-auhon. O maoraning negosyante nga suwito sa imuhang sa iyang kanang customer, di ba? O pagi pa kuan niya ang iyang bana, no nga matawag. Ang babae mitubag kaniya, wala baya ako'y bana. Si Jesus mingon kaniya, tinood nga ang imong giingon, wala ako'y bana. Kuyaw nino, naay product tapos na change ang tactic murag nakapokus na siya sa customer, no? Kay namakak naman pod ang customer, no? O dito gipatinaw niya nga kanang namakak nga no nga wala sa iba na ngayon ka na tinood nga ang imong giingon wala ako iba na kay tood ikaw may lima naman ka ba na
og siya nga imong kaipon mo karon dili man imong bana. Tinaod gayud kining imong giingon, nahibaw-an pa gini yung kaipon, no? Hindi yung bana. Ang babae mingon kanya, senyor, naila ko nga ikaw sa kapropeta. O, kasayod. Sa ato pa, sa gibanggit sa Ginoo nga, daghan sa bana, ni sanong na siya sa pagsulti nga daghan sa bana, no? Propeta. Nga pa siya gi-offer nga, tubig nga, wala gidala, no? Ang among mga ginikanan, nagasimba din hinining bukira. Apan kamo? Magaingon nga sa Jerusalem at ang dapit, diing kinahangla ng mga tao at itong kasimba. Uy, Jerusalem. Ang sa Jesus mingon kaniya, babae, tuhuya ko. Taliabot na ang takna nga kamo magasimba sa Amahan. Dili lamang dinhi ni ining bukira ni sa Jerusalem. Oh, naana po'y topic na about sa worship. Nanigid niyong istorya, daghang gitapik, dili pa lang sa kag Jesus Christ, no? Bag istorya sa women at dawil, daghang gitapik. Kamo magasimba sa wala ninyo hiili, kami magasimba sa among nailhan. Kay ang kalawasan nagagikan man sa mga Hudyo. Oh, Hudyo. Apan ang takna taliabot na karon, mauna ang mauna nga ang tinuod nga magasimba, magasimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay kini nga ginapangita sa Amahan nga maoy magasimba kaniya. Sa Amahan espiritu ug kamatuoran, no? Ang Diyos espiritu ug ang magasimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa espiritu sa kamatuoran. So naapoy address, no? Di ka maghimo og larawan para simbahon yung mga Amahan, kundi Espiritu, simbahon sa Espiritu sa kamatuoran. Ang babae mingon kaniya, ako nasayon nga ang Mesiyas o maabot siya nga ginatawag og Kristo. Uy, kay balo siya sa Mesiyas, no? Enig abot unya niya, siya mao ang magasaysay kanato sa tanang mga butang. Uy, kahibaw siya. Nagtuon siya sa Mesiyas, no? Sa isusmingan kaniya, ako nga nakisultli kanimo, mausiya. Naklaro na to. Diba nagidala nga tubig sa kinabuhi. Tapos nisultli siya nga iyang kaistorya ang Mesiyas. Diba? O maman to iyang entro kung nahibalok ka paunta. Diba? Pagibanggit gidayin siya ang Mesiyas. Ni ining Kabaynto City, ni ining tungora na nagpangabot ang iyang mga tinunan og sila nang hibulong subay nga iyang gipakigsuti. Apan wala kanila'y nagaingon, unsa may imong gusto o nga nung nakigsuti ka man kaniya. Wala na po nagisukit-sukit kay gitarang mag-istorya sa Ginoono ang babae. So diha kita naputol nung hindi nga istorya, no? Sa so, woman at gawil at si Pungo nun niya itong nabasa, no? Taod-taod. So mga itong manindot nga itong gibasa, no? Nga nag-approach si Jesus Christ sa usa ka babae. Daghan siya na topic kay iya magiging na suta itong usa ka babae, no? Kaya nadayin siya gi-offer nga buhi nga tubig, no? Nga dili kaohaon, di nakapag-ohaon. O ni okay tong babae nga hatagan naman po, no? Wala man po money involved, pangayoon po niya, no? Gi-offer niya nga tubig nga wala sa iya, ha? Niya nindot kayo ang pagka-sales talk, no? Huwag ni kung ano ba eh nga mangayo po siya sa tubig para di na siya uhawon, di na siya sigbalik-balik o kalus, no? Huwag dito na nasulod ang pag-study na po, no? Sa
kinabuhi sa kababai kay gusto niya nga duha na pud no yang makita nga makadawat sa tubig nga buhi no. Iyang gipatawag ang iyang banah no, ug nag namakak tong babae no, siya nga wada sa iban na pinahibawaan sa Ginoo nga daghan dai siya panah ang iya lang yung kapuyo-puyo mo ito niya bana no. Ug makatungan ingon siya nga propita, tapos niabot sila sa topic nga worship no. Kasimba sila sa wala giilhan na ilhan nila nga Diyos. O niya gipasambot yun niya nga magasimba sa iyang amahan sa Espiritu kamatuuran no. Dili lang kuno sa Jerusalem no, kundi ina na gid pagasimbahan ng iyang amahan no, magasimba sa Espiritu kamatuuran. Tali abot na ang takna si Bagsot niya to no. Og sa Baytu City naabot na to ihang mga tinunan, pero wala na niyagi kanang sakit-sakit pa tong babae no. So pada yun na itong basa og maang manindot nga istorya sa Woman at the Well sa Jacob's Well sa gi-offer sa Ginoo nga water of the living no, sa buhi nga tubig. So ato na siya pada yun nun ugma. So mo-proceed na kita sa ato ang second part, ang ato ang devotional sa mga youth, ang ato ang last day events kibali no, nga devotional sa ato ang mga youth. Direkt ni sa God's last day charts. So murag mabalik ra ni, pero okay ra ni siya no. Unahan nato ning the landmark biblical doctrines, the passing of the time in 1844 was a period of great events. O balikan nato ning 1844 no, kay great events, opening to our astonished eyes, the cleansing of the sanctuary transpiring in heaven, and having decided relation to God's people upon the earth. Also the first second angel message, and third, and puring the banner on which was inscribed the commandments of God and the feet of Jesus. And of the landmark under the message was the temple of God, sent by his truth-loving people in heaven, and the ark containing the law of God, the light of Sabbath of the fourth commandments, plus its strong race in the pathway of transgression of the God's law. Then no name mortality of the wicked is an old landmark. I can call to my nothing more that can come under the head of the old landmarks. Council of two writers no, mabasa. Sunod na ito basahon, the distinctive mission of Seventh-day Adventists. So ang klaro nga mission Seventh-day Adventists, kaya naga seminar about nga ito ang mga leaders no, sa itong charts.
Nandain ko na itong mga department ang nihatag sa seminar. So, the distinct mission of Seventh-day Adventists. The Lord has made us depositaries of His law. Uy, mwede ay, nga depositaries. Ta sa ihang balaod. Has committed to us to sacred and eternal truth, which is to be given to other and faithful warnings, reproofs and encouragement, testimony of the church. Mabasa na siya, no? Sabulong 581. Seventh-day Adventists have been chosen by God as a peculiar people. Diba, hindi may higala, no? Nagpili peculiar people kibali sa Ingles. Separate from the world by the great clever truth, He has cut them out from the quarry of the world and brought them into connection with Himself, has made them His representative, and has called them to be ambassador for Him, the last work of salvation, the greatest wealth of truth ever entrusted to mortals, the most solemn and purple warning ever sent by God to man. Have been committed to them to be given to the world. In a special sense, Seventh-day Adventists have been saved the world as watchmen. Oh, watchmen na po. And light bearers. Oh, na pa. Light bearers. To them has been entrusted the last warning for perishing world. To them is shining wonderful light from the Word of God. They have been given a work of the most solemn important, the proclamation of the first, second and third angel message. There is no other work of so great importance. They are to allow nothing else to absorb their attention. So now the reason why the Seventh-day Adventists was organized. Uy, may rason. Mga higalag, mga kasyon. As our numbers increase in our habitat, that without some from organization, there would be a great confusion and work would not be carried forward successfully to provide for the support of the ministry to carrying the work in New Pelp for protecting both churches, the ministry from unworthy members of holding church property, for the publication of truth through the press and many other objects. Organization was this and this painsable. Light was given to His Spirit that there must be order and thorough discipline in the church. The organization was essential. System and order are manifest in all the work of God through the universe. Order in the law of heaven
and it should be the law of God's people. The law of heaven, global sa God's people. Under sa mabasa na sa testimony, no? To Mr. and Gospel Workers 26. So muna ato ang youth devotional, ang ato ang pag last day events, no? Wag na balik na nato. Dire kita sa itong devotional for all sa ye shall receive power. Tagaan na po tagahong sa Ginoo, no? So dyan, January nga pagtuon, the coming of the Spirit. O karon, sa January 9, titulan, a constant flow of oil. Uy, paraminti nga, pa-flow sa oil. Constant, no? Di ba matong giingon sa Ginoo, katong atong gibasa nga, di na siya pag-aohaon, kay maga awas na kibali sa iyang sulod ang tubig, no? Karon oil, constant flow of oil. So, ang critics nasa Zacarias, no? Pagkabahin niyo ang mga teksto sa Zacarias. Zacarias Kibali. So, di po magmalakias, no? Zacarias. O niya, Kapitulo 4. Versículo 12 o 14. So, nagkana yung sa Ingles. And I answer, okay. And said unto him, what be these two olive branches which through the two golden pipes empty the golden oil out of themselves? And he answered me and said, knowest thou not that these be? And I said, no, my Lord. Then said he, these are two anointed ones, and stand by the Lord of the whole earth. Uy, ang katulad ko nung nakabarog, no? Saan sa whole earth. At basawan ang teksto, no? Zacarias chapter 4, verse 12 o 14 sa Bisaya. Nagana yun. Huwag ako mitubag sa ikaduha kapanahon. Huwag mingon kaniya. On sa wakineng duruha ka mga sanga nga ulebo. Nga naas kilaran sa duruha ka bulawang tubo. Uy, na di bulawang tubo. Nga naga ulbo sa tubig. Nga nagapaagay sa lana nga bulawan gikan kanila. Siya mitubag ka na ako. O mingon, wala ba ikaw masayod kung unsa kini? Ako mingon, wala Ginoo. O niya mingon, sa kini mao ang duruha ka mga dinihog. Nga nagatindog ka dool sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Amo di ito ang gipa. Handura, no? Nga to olives, di ba? Mga diniho. So, ato ko sa inyo padasig. The continual communication of the Holy Spirit to the child is represented by Prophet Zacarias. Oh, continual. Under another picture, which contains a wonderful lesson of encouragement for us, the prophet says, the angel that talked with me came again and woke me and wake me as a man that is waking out of his sleep. Ah, meragi pokaw sa sing katulogon.
and said unto me, what seest thou? And I said, I have looked, and behold, a candlestick, all of gold. Uy, nakita niyang candlestick. Anong gold? With a bowl upon the top of it. And there's seven lamps thereon. And seven pipes of the seven lamps. Ay, di rin klaro ang seven lamps, no? Narin ni Zechariah na apod sa Revelation, no? Kay lampstand mapulito asa kanang Revelation. Pero di Zechariah ang pagkuhan din paghandurong ipakita niya to ang kanang suga ba, no? Nga seven lamps, no? Seven pipes, di ba na po yung pipes niya? Oh, ito balik ko, no? And the seven lamps thereon, and seven pipes to the seven lamps, which are upon the top thereof. And two olive trees by it, one upon the right side of the bowl, and the other upon the left side of the bowl. O, napagiti ay olive trees, no? So I answered and speak to the angel that talk with me. See, what are these, my Lord? Uy, pangutan na siya sa anghel. Then he answered, or nangutan na siya, and he speak unto me, saying, this is the word of the Lord to Zerubbabel, saying, not by might nor by power. Uy, sa angel di ay nagasulti, ano, may tungod ato ang lamsan ilang nakita, nor by power, but by a spirit, say the Lord of hosts. And I answered again. Di ba, dili sayang kusog, no? Kanang power, kundi spirit. Nag-build up lang, no? And I answered again, and said unto him, what be these two olive branches, which do the two golden pipes empty and golden out of themselves? Then said he, these are two anointed ones that stand by the Lord of the whole earth. So naagi mga gastan sa Ginoo, no? Itong example lagi nga, golden pipes, no? Empty, oh well, or kanang nakaready lang siya, no? From the two olives, the golden oil was empty. Throw golden pipes into the bowl of the candlestick, and as into the golden lamps that gives light to the sanctuary. So from holy ones that stand in God's presence, as is very is imparted to human instrumentalities that are consecrated to his service. The mission of two anointed one is to communicate lights and power to God's people. It is to receive blessing for us that they stand in God's presence. As the olive trees empty themselves into the golden pipes, so the heavenly messenger seek to communicate all they receive from God. The whole heavenly treasure awaits of the man and reception, as we receive the blessing, we and our turn are to impart
eat lakah ngono. Thus it is the holy lamps are paid, and the church become a light bearer in the world. Oh, di ba? Light bearer ang church, no? So mao kana ato ang devotional for all ang ye shall receive power. Katong nakita ni Zacharias, no, nga lamp kibali ug katong pipe, golden nga pipe, no, gipas nga nga tinihog nga mao ang kanang nakatindog sa doon sa Ginoo. So muna ito ang mga devotional, no, atong first part, second part, third part. Tinan kita itong mga Sabbath school. No, kay mo ito ang sumar. So, marami sir, kanong mga listener na kita. Atong fourth part in verse na kita, senior youth and young adult nga professional. Ito ang bracket, no. So sa young adults. So ato pagatun-an ang series karon sa lesson to. Cain and Abel, the conflicting givers. Oh, katong istorya nila Cain ug Abel nga dito na ay conflict, no. Givers. Og karon sa man di ato katun-an ho is the benefactor. Oy, kinsa man ang benefactor, no? Interpret ra ba kita? So ato pa sana yung padas na I can text every 11:04. So maadto siguro kita sa iyang website, no, or sa iyang Play Store, no, sa Sabbath School that NPM, no, kay bago pa sila ga update sa ato ang kining application. So application lang sa atong gamito, no, mabalag English kita o gantoon nato ang inverse, no, pink ang color sa inverse, o oh. Pato tuplokon ang lesson 2. Pag mutungan na naalargo ang Monday, ha is the benefactor. So, ang sanayin, pakita nga image diri, marag mga bato, kunya na ay sky nga, sa color na yellow. So, ato ba sa nga yung parasi? Abel, Baruth, and offering of the firstborn of his flock. Una na, pagkuan na, pag hatag na sa offering, no? So ato balik ko nung basa Hebrew 11:1. Abel brought an offering of the firstborn of his flock. So ang firstborn, no, ng mga alaga, and of their fat, the Lord respected Abel and his offering. Okay, taahod, no, kang Abel sa Genesis 4:4. Considering it more excellent sacrifice than Cain. So mato nga more excellent, no, kaysa kang Cain. The word firstborn mandicates that for Abel, it was a regular offering, not tithe. Oh, yung firstborn, no, dili siya tithes, no, kundili offerings. Oh, offerings siya. Given as regular as a female of his flock would produce her first young. This is a sign of submission and allegiance to God.
This offering was given triggered not by feeling but by an event, a female animal producing a young which was considered a blessing from the Lord. This offering help us see God as a giver, provider, benefactor. Ay, mo di ay at pagtan ang ginono nga siya maghatag, siya pagid ang mo provide, benefactor, no? Promoting gratitude, trust, and peace of mind. In this way, it was supposed to be antidote against bitterness. So, antidote agad siya, no? Against bitterness. Ingratitude and rebellion. The act of offering. The firstborn every animal was an ancient practice. Lugin na ang practice no among God's fearing people that was later regulated for the Israelites. An example is Exodus 13:1-16, no? Usually less closely and not requiring bloodshed. This first fruit offering was under the principle God should be the first. Oy, sa Matthew 6:33, no? Ang but seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Honor the Lord with your possessions and with first fruit. All your increase, O sa Proverbs 3:9. Record Solomon validating this God first principle. Offering the iPod no, kung may yung God first no. Kay gi-validate ko no ni Solomon no. This God first principle. Oh, God first principle. So ito rin yung basaho, no? Proverbs 3:9. Honor the Lord with your substance and with the first fruit of all thine increase. So kanang pag-honor na agi kay i kuan sa iya ni ana, no? Apil na di, ano? Ang mabaling ni mo ang iyahang kabahinan. So validating this God first principle, even for us who have salaries or an income instead of herds. Uy, sigot siya po tag ano, stewardship sa ito ang inverse, no? Or herd or crops. It should lay the giver to trust that the one who provided the one would provide again. Uy, trust no sa kanang mga provide nga siya po mga provide sunod, no? So your barns will be filled with plenty and your vats with overflow with new wine. Oh, kung wasaw ni mo to sa bursting sa Albert Rapod. Regular offerings under God's first principle should be primary triggered not by good feeling, a specific need, a call, a sympathy or a priest or religious leader, nor even desire to provide for the temple of mission work. Instead, they should be triggered by God's act of sending some form of an increase. They are meant to worship God in addition to the tithe. Oh, kana sa Malakias, please, no?
bring all those, no? Diba sound? Well, a man robbed God. Yet ye have robbed me, but ye say wherein have we robbed you? And tithes and offerings, we are cursed with a curse. For ye have robbed me, even this whole nation. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in my mine house. And probe me now, herewith. Say the Lord of hosts, if I will not open your windows of heaven and pour you out blessing that shall not be room enough to receive him. So di ba sa nga panalangin, no? Out of gratitude, some people today practice this principle. For example, when they return to the Lord the first rental income, first rental income of the new tenant or the first paycheck of the new job, they kept voting God first by returning the tithes, other proportion as an offering from every regular salary rental income. No, pero lahi ang gihimo ni Rapi, no, ato ang senador nga ang iada ko ng unang sweldo iyang gihatag sa foundation. Oh, kung yung gihapon na, ano pa maagi maghihapon na nga makatabang, di ba? So na yung mga pamakinian, ano? Triggered by God's blessing as does the tithes. Regular offering tend to foster as abilities. A worship mentally instead of a donor. Mentally when donation mentally is adopt. Givers may tempted to themselves as owner of their sources. A later benefactor of the philanthropies. Ah, mau puday, no? And thy yearnings for recognition, donors, no? Nang mahatag kag donors, no? Parang ulit itong gihimo ni ko, ano? Ato ang senador. Maybe more inclined to think that they are in a position to decide to give or not, or to give. And to that, decide how funds should be applied. Worshipper under the God first principle, instead consider God as a benefactor. Oh, ang mga worshipper nga nagkakuan sa God first principle, ang benefactor din nato ang kinuuno. The owner of all things and the philanthropist. Oy, naklaro kita, no? Nga dili lang di ay si David ang philanthropist, April gid ang ginuuno. Kay owner of everything siya pagid ang philanthropist, no? The regular offering for worshipper is celebration that attributes glory to God for what they have received. Every time they receive something from him, and this way they are less inclined to expect human praise or recognition for him. Especially spontaneous offering may be given, but only in addition to our beyond regular offerings, never replacing them. The worshipper see themselves just a receptacle of God's goods. As his representative and as a steward of his position, because everything belongs to him, they consider themselves responsible before the owner for even the use of what remains in their hands after they bring their tithes and offerings. Oh, mga question, mga classmate. What question emerged after reading Genesis 4, verse 1 to 7? What parts are difficult? Ah, katong gidawat nga alad kang
Abi, what other principle and conclusion do you find? Tipo no conclusion. What should trigger the act? To bringing an offering, should offering to be given according to the heart of the giver or according to God prescriptions? So God's prescription, no? So mo ka na ato ang natunan sa itong inverso is the benefactor, grabe stewardship gihapon ato ang inverse, no? Ngunya stewardship na punta sa hamtong. So tanaw na ito kung ano ba tay cornerstone connection kay nag-update man, no? Marag na ana. So na nakita cornerstone connection sa atong application sa Sabbath and PM. So wala na siya nahiwalay, no? Nagdikit na siya, kuha na kamo sa ato ang Sabbath and PM sa Play Store, no? Sabbath Call and PM sa Play Store, no? O sa iyong website, sabbath.school.adventic.io. So, di na kita sa ato ang cornerstone connection. Low Meets Love, no? Na title. Ato abasahon ang Suklaro kay 3 sa Monday, no, nga pag tuon. So sa Monday ang ipabasa Genesis 3 verse 8 ug 9 do Genesis ra man gihapon ta, no? Mao man ning pagkahulog, no, sa tao. Genesis 3 verse 8 og 9. Og hingdonggan nila ang tingog ni Jehova nga Diyos, nga naglakaw sta naman sa kabugnaw sa adlaw, og nanagtago ang tao og ang iyang asawa gikan sa atubangan ni Jehova nga Diyos, pero wala sa mga kakahuyan sa tanaman. Og si Jehova nga Diyos nagtawag sa tao, o nangingon kaniya, ayin ka. Uy, tawag na po niya, no? Nga-iconnect na ito itong Jacob's will sa woman at the will. Gitawag po ito sa ginutong asawa ito ang bana itong bay, no? Pero namakak man siya. Kinagipang tawag na po sila, no? Pero muna yung pagtawag nga, nakita lagi sila. No, di man murag kanang aeroplano, helicopter nga nasa libda sa mga kakahuyan, di makita, no? Ang Ginoo makakita siya, no? Pero mana nga connection ang gipangita sa Ginoo, no? Nga tubag ang iyang tao kung tawgon, no? Sa ato basahan niyang padasig, read the catechs in a couple of deference translation. Uy, apil mga translation. It is possible, rewrite the verse in your own words. Uy, sulat na po di ay. Including different emotion you think. Apil lang emotion, no? Adam and Eve was feeling. Ang apil lang feelings, no? Unya, i-connect, no? Ang basa sa Romans 5. No, Romans chapter 5 verse 8. So kabukab ka mo, no? Nagkanayon diri ah. Apan ang Diyos nagapadayag sa iyang gugma. Alang ka nato pinaagi niini bisan sa makasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang ka nato. Sulit ito kaya
ay nagipakita na makasala pakita na pagkamatay si Jesus Christ, no? Halang ka nato ipadayag ang iyang kugma, no? And make connection to what Paul says about redemption and what occurred in the Garden of Eden. When was God touched your heart while you were far away from Him? Umaw na pangutana, no? Diba kahibaw ang Ginoo nga, kung lapasong gud niya ang ila ako ang gisugo, makabatong gid sila kanang parusa, no? Pero mao ni nga sa parusa di ay wala gipasagdan. Diba kung i-connect nimo sa romance nga bising makasala pa, gitubos ginoon sa Ginoo. Mao di ay gihapon nga bising nakasala na sila ng iba nga adan, wala sila gipasagdan, no? Nga adi na nako tao na kay nakasala na, di ba? O gipangita gani Ginoon sila, di ba? Sa nakasala sila, no? Hain ka, no? O i-appeal nimo sa pamalandong sa imong kinabuhi igala, no? Nga sa panahon while you were far away, layo kas Ginoo, no? Ang Ginoo kanunay lang na siya nagalantaw kanimo, no? Nga mubalik ka sa iya, di ba? Kay pareha na dan og ni iba, no? Nga communicate, di ba? Communication, communion sa Ginoo, no? Magapadayon man na ang iyang parusa, ang iyang silot, pero gusto niya nga naay connection, di ba? Kaysa dihang wala na sila sa Garden of Eden, sa dihang maanak nila ang bata, ila mang ganing i-credit sa Ginoo, no? Nga kini gihatag sa Ginoo. Connected siya, no? Mao po na sa tuang, ha? Ato yung God person ng Japan, no? Ato ko ang ginotong unahon sa tanan. Siya nagatawag ka na to sa mabugnaw ng adlaw, di ba? Sayo sa mga kabuntagon ang Ginoo, di ba? Gusto gani siya simbahod sa espiritu kamatuuran, no? Kaya nana siya pagkasimba. Sumaw ka na ang ato ang Cornerstone Connection, no? Ang Sabbath School sa ato ang mga junior youth. Mupresin na kita sa atong Sabbath School, sa ato ang mga hamtong dili kita sa iyahagyapong apps, no? Kay bag-o lagi nga update. So sa lesson to kita nga series, no? Atong simana God's Covenant with Us. Og dili kita pagtuon, welcome kita sa Monday to Hearken Diligently. So welcome kita mga magtutuon sa pulong sa Diyos, learn of the scripture, mga kapaglaong makunandong brethren and friends, mga minahal, no? Pinilangga igugma sa Diyos. Magatuon kita, no? Sa pagkunandong sa iyang bulanon nga mga pulong, kung makidungan ka mo mato, o katuna lang gatong sa Diyos, no? Sabbath call and PM kay sa ato ang General Conference nga Play Store, no? Kanya na nga input na nila yung pang butang katong Cornerstone Connection na butang na, no? Og dire ra pud ta makabasag teksto diri, ah. So English lang siya.
sumaton andam apila to ang mga hard copy nga Bible no notebook tong lesson ballpen so kung naandam na magsugod na kita. So sa tungkol to ono sa Monday, hearken diligently. The Book of Deuteronomy as the printed version of Moses' farewell. Uy, Moses' farewell di ang Deuteronomy. Diba ito na ito na tumiaging mga tuig, no? Ang Deuteronomy. Message of the second generation Israelite following 40 years of wandering in the wilderness. This message were given on the plains of Moab, just east of Jericho. Deuteronomy has been appropriately called the Book of Remembrance. Uy, Book of Remembrance ay ang Deuteronomy. Padang kita in the book Moses reviews God's faithful dealing with Israel. He recounts travel from Mount Sinai to Kadesh Barnea on the edge of the promised land, as well as the rebellion under 40 years of wilderness wandering. He restated the Ten Commandments, the requirements of the tithes, and the central storehouse, but primary focus on Deuteronomy as a counsel to obey God's and receive His blessing. Moses portrays God as one who has the ability and the desire to care for His people. Ay, balik rin pagtuon sa Deuteronomy, no? Kay pabasa na po ang Deuteronomy 28 verse 1 to 14. Gusto na na tumubor ba? Taas-taas man siya diri, ano? Pero mo man siya ang nadiri ang title na ito. At basa. 28 verse 1 to 14. And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all His commandments, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth, and all this blessing shall come on thee. Ah, blessing and curse, you know? And overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Blessed shalt thou be in the city, and blessed shalt thou be in the field. Blessed shall be the fruit of thy body, and the fruit of thy ground. Oh, di ba sabas nga blessed? And the fruit of thy cattle increase, of thy cane, and the flock of thy sheep. Blessed shall be the basket and thy store. Blessed shall thou be when thou comest in, and blessed thou shall be when thou goest out. The Lord shall curse thine enemy that rise up against thee to be smitten before thy face. They shall come out against thee one way, and flee before thee seven ways. Lord shall command the blessing upon thee in thy storehouse, and in all that thou settest thine hand unto, and shall bless thee in the land which the Lord thy God giveth thee. The Lord shall bless thee a holy nation unto himself, as he hath sworn unto thee. If thou shalt keep the commandments of the Lord thy God, and walk in his way, and all people of the earth shall see that thou art called by the name of the Lord, and they shall be afraid of thee. And the Lord shall make thee plenteous in goods, and the fruit of thy body, plenteous, no?
and in the fruit of thy cattle, and the fruit of thy ground, and in the land which the Lord swore unto thy fathers to give thee. The Lord shall open unto thee as good treasure the heaven to give the rain unto thy land in the season, and to bless all work of thy hand, and thou shalt lend unto many nations, and thou shalt not borrow. The Lord shall make thee the head and not the tail, and thou shalt be above only, and thou shalt not be beneath. If that thou hearken unto the commandments of the Lord thy God, which I command thee this day, to observe and to do them. And thou shalt not go aside from any of the words which I command thee this day, to the right hand or to the left, to go after other gods, to serve them. So nagigi-restrict dito, no? Hindi sila magpakling-pakling, no? Naman na siya ang blessing, no? Nagipasantop sa Ginoo, mutuo lang sila sa Ginoo, no? Kay sunod ana course na po. What a great blessing and promise to the people, but what must they do to receive them? Sa kanilang ma-receive mo ito, no? Mga panalangin, mga proteksyon, panalipod, no? Moses was very eager to the people to understand that God is wonderful, even miraculous blessing in mind for thee. His words, if thou shalt hearken diligently, nana. Maminog sa pag-ayo, no? Let them know that their eternal destiny was at stake there. But a powerful manifestation of the reality for free choice. They were God's chosen nation, recipient of great blessing and great promises. But those blessing and promises were not unconditional. Diba? Siyang conditional, kay conditional siya, bilateral pag ito. They needed to be accepted, receive and acted upon. Diba ka itong mapanalanginan sila, no? And nothing God acts of them was too hard for them to do neither. For these commandments which I command you today is not too mysterious for you. O, dili siyang mukha, no? Saan sa'yo na ko na ito? Nor it is far off. It is not in heaven that you should see. I will ascend into heaven for us and bring it to us, what we may hear it and do it. Nor is it beyond the sea that you should see. I will go over the sea for us and bring it to us, that we may hear it and do it. But the word is very near you, and your mouth and in your heart, that you do it. So wala nakibali mo channel pa, no? Para madunggan ni mo ang sutis Ginoo, ang mensahe sa Ginoo. Di ba maglibo pa kakinsa ipadala para paminawon ang tingog sa Ginoo, paminawon ang instruction sa Ginoo. Kay naana kuno na sa imuhang mouth, naana sa imong kasing-kasing nga imong pagabuhaton ang iyang gisulti, no? Gi-instruction kanimo. Basa sa Deuteronomy, no? 30 verse 1 to 14. For this commandment which I commanded thee this day, it is not hidden from thee, o wala na tago, neither it is far off, wala kipalayo. It is not in heaven, wala dito sa langit, and thou shouldest say, O shall go up for us to heaven, di ba?
Ni sa mga padala para pong nang panimo kanang gipalayo ikaw ra gyud ang gisud-sud no. And bring it unto us that we may hear it and do it. Diba paminaon o pagkabahato, neither it beyond the sea or to sagat that thou shouldest say, who shall go over the sea for us and bring it unto us that we may hear it and do it. Diba marag mangita pagka ng sitaw ka na gipadala, no? Nga maadto pa sa kadagatan para paminaon ang tingog sa Ginoo, no? Wala na kibali kanang gihatagan sa mission nga mag-inosara siya nga paminaon ang tingog sa Ginoo. Di ba? Kay ang tingog sa Ginoo, instruction sa Ginoo, but the word is very nigh dool kaayo sa imuha. And thy mouth naara sa imuhang baba. Di ba? Kung basahon gini mo ang pulong sa Bible nga with feelings, no? Nga mabutang pag nimo ang imong sitwasyon. And in thy heart, asong kasing-kasing, that you may yes do it. Di ba? So, mao ka na ang himo sa Ginoo. No? Gishare na nasa matag-usa, kababa, o sa kasing-kasing, ang iyang mensahe. Di ba? Di na kita na ka maglisod, no? Pero ang imo lang yun, ang imuha na yung pagabuhaton, ang imuhang mga nadunggan nga mga natun-an nato, no? Of course, beside the blessing, there were warnings. Of course, di ba? Bisan ko na itong blessing na po yung warnings, of course. Which would come upon them if they were disobey. O katong disobey, mabasa po sa Deuteronomy 28, verse 15 to 16. Uy, daghan to, asa-asa kayo na siya, no? Pero maro ito, mabaliktad ito niyang panalangin na iyang gisuti, makors na Hinoon. That is what consequences their sin and rebellion would bring. Ama na ang consequences nga mga palapas kung sila pang rebelde. So conclusion, question kita to Penis sa atong adlaw karong. What does it mean for us today to hearken diligently to what God tell us to do? Umaday ito yung paminaon, no? Diba? Paminaon na to ang pulong sa Ginoo. Iyang gipasanbot ga wala nakagipalisod-lisod sa pagpaminaw sa iyang pulong. Nga napay tao nga maadto sa langit para sa paminaon ni mo, no? Wala nakagilisod-lisod nga napay tao nga maadto sa kadagatan. Maadto sa mag-submarine para paminaon ng iyang pulong, no? Sayon ra kayo no naara sa imuhang baba o naara sa imong kasing-kasing, di ba? Kinahanglan siya makatugpa sa imong baba, no? Tapos naapod sa imong kasing-kasing, di ba? Gusto man na tinagduha ang Ginoo, di ba? Isa kasing-kasing lalargo, no? Di ba naana sa imong baba? Di ba ka nang makakampis ka ba? No, makaila ka nga naagiday kay buhaton sa Ginoo. Ang baba man ang musulti, di ba? Maingon gani nag-amen, no? Maingon og praise the Lord, di ba? Maingon og sorry, manawag sa Ginoo, di ba? So inana nato paminaon, no? Ang gisulti sa Ginoo. Dawatong ginato pinaagi sa ato ang pulong og sa kasing-kasing. O niya buhaton dayo nato. Mauro man to, no? Nga dili nato siya himuon nga kontra. Dili ta mo again sa iyaha, no? Kay mga panalangin ang ato ang makuha kung naata sa iyaha. Di ba? Sa ato ang laban, di ba? Apila na to ang nasud, no? Nga kontra droga,
di ba? Kung kontra gig ka sa presidente, maigo gig ka, no? Di ba? Maigo na lang gig ka nga, mo resign na lang gig ka para di ni mo madamay ang kanan, no? Di ba? Oh, inana na siya. Apil na po ng mga, di ba, inyong hinduman, no, nga ang kanang kang Bongbong Marcos din nagsugod sa mga kapulisan, no. Dapat makahuna-huna na lang po dayon ng mga ganigosyo ni ana, no, nga mag-alsa baluta na lang po sila, no. Di na nila padayunon, di ba? Kay mao man to, no, na ipamaagi ipa-resign para makahimo og mga investigation kuno, no? Di ba? So inana na siya kung maminaw, no, maminaw ta sa Ginoo, makailata nga naatay sa iyo, no, og naamang gi consequences, di ba? Kadto si Akan nga naa siya sala ni Kanpisya, gisagubang gi ang consequences, patay gani siya pati iyang pamilya, no, mao nga apil gina nga paminaw nato, no, kay kaning blessing kunin no paminaw ng Ginoo, course, no, balit aron niya tong iyang mga panalangin nga gisulti, no, imbes padaghan nun wala na ginuimo, ha, no, mga ulipon pa sa kaaway, diba? O money nga di na nato paghahion ang atong kasing-kasing. Kung nakahibalo na taas kamatuuran ato gidawaton ang Ginoo, no? Pagasimbahon ato sa Espiritu kamatuuran. Og mo alagad ta sa iya. Kay siya mao ang muhatag sa mga panalangin. Kay atbang ni ana, kung dili ni mo siya piliun, course, di ba? Kung against ka sa iya, di ba? Ang course, mga consequences. So maminaw kita, di na to paghiyon atong kasing-kasing, hearken diligently, og mo buhat pagi kita, no, sagi pa buhat sa Ginoo kanato. So diha kita natapos ato ang pagmamalandong ng mataknaa. Ato gitun-an sa ato ang Bible study on a lesson, no, Marathon lesson 2022 Communication with God. I will gospel sa Exaluti edition. Gone 6 part. So ato gitun-an una ang 6 part to hearken diligently. Minaw tas Ginoo, no, sa series nato sa God's Covenant with Us. Lesson 2 ka na, no? First quarter kita 2023 sa ato ang 6th part. Og sa ato ang 5th part, no? Ang Cornerstone Connection, ato gitunan ang series nga Lesson 2 Lumet Love. Og sa Monday, ato gitunan katong pagkasala ni Ladan og ni Eva, no? Pero gitawag gihapon sa Ginoo, kay giluwas lagi sa Ginoo ang tao makasasala pagid, no? So sa ato ang fourth part, ang in verse ato agitun-an, how is the benefactor, no? So ang Ginoo, no, dapat ma benefactor. Oh, sa series po dahil na sa lesson to, Cain and Abel conflicting givers. Maraming mga sabat ko sa mga listeners. Ato ang mga promiser,
ang ato ang devotional for leisure save power sa January the coming of the spirit. As ito na ng constant law of Orwell, no? Tapos ato ang second part, ang ato ang pagbalik sa chapter 2, no? Sa ato ang last day events, no? Nga mga na-review na ta kay ato mga nabiyaan. So, ibalik na to ang chapter 4, no? Nga God's last day charts. So, sa ato ang first part, nindot kaya ito itong gibasa, no? Sa itong Bible reading, sa John 4 verse 1 padulong sa 27 katong woman at the well, no, sa Jacob's well, sa gi-offer sa Ginoo nga the living water og ang pagsimba sa Ginoo sa espiritus kamatuoran pagasimbahon ang iyahang amahan, no, nga tuas sa langit. So diha kita natapos ang atong kinipaga takupan ang atong pagwalandong pinaagis pag-ampo ang naasa private nga prayers ang magamit sa pagluhod ng nasa kawas pinagamit ko mag-ampo kita magigdungan atong mga script prayers and prayers and surprise prayer Paul magdungan kita sa pag-ampo o pag-benediction. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, and forgive us our day as we forgive our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory forever. Amen. And now may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his shine on you and be gracious to you. The Lord lift his countenance upon you and give you peace, now and forever. Amen. Salamat sa inyong pagpaminaw, sa inyong pagsunod niya itong talamanon, ang pagpamalandong sa iyang pulong, sa matagadlaw, sa matagabi, makini ang iyong Bible study on a lesson, marathon lesson, communion with God, ay with Caswell sa Exology Edition ko 6 month. So, dili kita alayo, no, sa Bible month, sa January, o sa campaign pagyud sa droga, no, nga itong gialayunan nga manghinaot kita nga naa kita sa katarungan nga paghukom. So hantod sa nga yun ang Diyos nga blahing kayong mahilang sanan, the Ligon ang Diyos.